Ako si Jimboy. Ginaingon, dili ko igsapayan kung unsay imong kagahapon. Ang importante, nga ako kana karon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa eskina. Ana na ko iparke ang motor. May unta kung sugton ako ni Vicky ronda. Sugton gani ko niya ron. Aw, pakas lang ko din siya. Aron dili ni siya mailog paslain. Ah, niya na ko ha. Oops. Ah, ani ko lang ni iparking ang akong motor. Lisod kayo kung magmotor ko nga musuod ang eskina padung sa ila. May kagianan. Ah. Kasura ni ilang sityo eh, kung dunay sunog simbako. Wisik na lang makasuod. Asa gani ang motor, maglisukog agi. Ay, mupaday mo ko sa unahan. Sugtong ikong Vicky, pamayan ko din siya. May gabi ng maring. Mura man kag nakurat nga nakakita nako nang. Ay, aping ko bag siya'y nibalik. Kay puspusan ko sa ining puspos nga gipasandig kong naa sa haligi. Ha? Kinsi may mianhinang nga imong giatngan kung mobalik anong puspusan. Ha? Nang maring? Mao ba? Mo na, Jimboy. Ang among silingan nga si Lucas, nanguyab man gud na nako og sige balik dinhi. Kadaghan ko man ta siya gibasted pero magsige kog anhi mamugos bisag wa ko'y gusto niya. Mao ba? Ayaw kumpiyansa anang tawana, ha? Basin adik na. Kay dili man magpabalibad sa iyang tuyo nimo. Di man na siya adik good, pero dako lang gyud na siya gusto nako. Iya man gani kong gibaharan nga wa gyud kunoy laing makaangko nako gawas niya ug buhaton niya ang tanan aron maadto ko niya. Ay, di na maayo da. Sugtan ko karon daywi. Aron pamay ang takadayon. Og magpakasal ta sa labing madali. Og adto ka na unya puyo sa among bahay. Ako noon, nakagusto man gyud ko nimo. Walang tadayon kasugta kay dili sa ko gusto nga makaingon ka nga humo ko og ilong. Pero karon, sige, dawaton ako imong gugma. Gisugot ta ka, Jimboy. Salamat, Day Vicky. Daghan kayong salamat. Abi mo, plano ba yan ako nga kung sugto na ko nimo, mabaydayin ko nimo? O ba, mao ra gani pangandoy nako nga kung makauyab sad ko, magbinyo dayon ko. O sige, inig-uli na ko sa amo. Ako dayong ingnon si Papa na ako, Miguel, nga mamay na ko nimo sa labing madali. Og salamat, Day Vicky. Kay gisugot na dayon ko nimo. Og misugot ka nga mamay dayon ko. Daghan kay salamat, Vicky. Pa, Mao na. Sa di pa na nimo pakasla ng bayana, Dr. Jaka na daan do. Ha? Mo na'y uso rong panahona kani adto gani mama nimo bisag di pa to una-unahon ako Dr. Jack mo bahay sa una ay gihuong na ako na daan. Pero akong gibugha daan sa mama nimo, nya, okay man di, okay kayo. Pero ako pa, ay lahi ko. Ano naman? Gusto ko nga human sa among kasal nako, kuhaon ang pagkababae sa akong asawa. Hindi ko musunod ng inyong gihing mo pa ay. Ay, Bad man na! Bad ko to. Estelan, bad. Basta bad sa iyong mata. Doon sa mga ikaw. Buwag yun kay ikaw ang bata ka. Mas maayo man ang bughaon na nimo daan. Pero hibawaan na nimo og good bagi mo pakaslan o di ba na unsam kay. Ang buti mo sabot nga siguro ni mo daan ba nga virgin pa na imo kaslan. Ay kung dili ay atras oy. Uy. Unsam ka. Pa, wa pa makaagig uyab si Vicky. Busa na kasiguro ko nga putli siya nga akong pakaslan. Li ko taon unsa ka wala rin. Napamukon na rin mga virgin-virgin. Ah! Sa antos probinsya wa na gali. Istorya na. Grabe, babay. Ay, sultian ni ano? Wa ka magsunod-sunod na bayhana. Bisag asa man tao na siya, lakaw. Basin human ni mo pakasal. Ay, nig-ana ni mo, ana. Bad ng kay mong bulang na kayo. Nego kas kanta nga. Ah, kanang kanta nga, kwaknit ba ka ng kagwang magmahay ka lang unya. Kay wangwang. Sa body pa eh. Mao na diha. Ano ba siguro yung kang good pa na imong pangasawa tang bukaan na daan? Kay kung di na nimo buhaton do, ako iyog bulhang na nadaan siya. Human yung kasal, kanang mao'y bati gyud nga mahitabo og bad ka nang mahitabo kung bulhang na imong asawa. Mga makapangasawa kag sikanhan na. Ah, Papa! Unsa? O lagi mo, giatngan ko ni Luca anan. Iya kong gikunitan, motong nilugnot ko niya ni dagan ko. Ah, hanggaw ko ng tawhan na da. Kuhaon ko, sulngon ko siya sa ila. Tigbason ko ng animal. Ma, ayaw na lang, ma. Dili ko gusto nga makapatay ka. Ayaw na lang atua si Lucas. Pero nak, mag-anad ng tawhana kung di ta mo pakitag aksyon sa bati niyang buhat. Ma, hapit kami makasal ni Jimboy. Muhunong na na siya kung maminyo na unya ko. Ay nalang na siya tagtabahala na siya. Kay dili ko gusto nga makapatay ka og mapriso ka. Dili ko musugot, ma. Mao ba bay? Kasluno na si Vicky sing uyab. O bay. Ubutang nga kaguol ko ba ayo bay? Eh, love kay nako siya bay idot. Ako pa ikaw bay. Imo nang one time man. Sa sibot mo ipasabot. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At ni siya sa mingo nga dapit. Unya, lugusa. Bay idot. O ka na buhat bay. Aron di madayon ang ilang kasal. Di man ka mapriso. Kay anda man ka mga sawa niya. Ang tinuod bay, kadagan nako siya giatngan og mingo nga dapit. Pero igo ra nako siya nga gigunitan sa kamot. Pero di ko makahimo bay. Di gyud di ko makahimo paglugos niya. Pero katong last na kong atang niya, milugnot siya. Nagtuo gid siya nga lugoson nako siya. Pero wa mo ko'y hunahuna ana bay. Eh. Ah, bay. Ang lugos-lugos. Lagi, usar yun sulbada na bay. Aron ikaw ang makaangko niya. Maura yun na ang paglugos niya. Maayo ka nga ingon niya ng buhaton ako bay. Maayo ka na, baidot. Buhi ko! Buhi ko ba kung dili ka gusto nga musinggit ko? Sige, sige. Oh, Kadungkabot ka. Sige! Ayaw, maluoy ka. Ayaw kong patya. Kuyog na ako nga malinaw na. Nga gamay payag si babaw. Tanari! Salbahe siya. Iya kong gilugos. Ay, gipangita na siya sa mga pulis nak. Apan matod pa siyang ginikanan. Kung musugot ko no kaga makasal kang Lucas. Andam ko no magpakita si Lucas ug magpakasal nimo. Si Jimboy, sultihan ko siya sa hitabo nako. Kung dili ka na sa mo padayon og pakasal nako. Magpakasal na lang ko sa lalaki nga nilugos nako, ma. Magpakasal ko ni Lucas. Kung dili na ko manawat ni Jimboy. Tinuod di ako nabati ni mo, Jimboy. Ipadayon mo ang magpakasal nako. Bisan pa man ko nalugusan ko sa salbahis ka, Lucas. Mahal kay kita ka. Og dili nimo sa ang nahitabo nimo. Jimboy. Busa pakaslan ti ka. Wa ko'y labot sa imong kagahapon uban atong salbahis nga milugos nimo. Magpakasal ta. Og kalimtan ta ang nahitabo nimo. Malamig ang gibuhat. Imong kitag-yan ng may akong butoy. Ah, ano ni ba rin imong baba niya sa akong? Ah, kalami na. Agay! Ah, Jimboy. Vicky. Di na kaya ko virgin kay kilubos na ko sa bahay sa Wala man ni wa maan itlogos ni. Ang gilok. Ah, mura mamatay sa kagilok, Jim. Karon ako rin mo na kong bed. Ah. Dong, Jim boy. Gamay lagi to ang Lucas. Ang imo. Dako lagi no. Hadlok lagi na. I got you, Kenny. I got you. Ibi, ibi na taning doon mo ka pa, ha? Iinay, inay, inay, inay pa. Sana all. Agay, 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 kasakit, agay, agay, agay. Kang Lucas, wala man ko sakit eh, agay. Pero kung lami, ah. Ah, Jim boy. Tagla ramang gihapon ni. Ug ako'y nakauna ni. Agay ka, Jim boy. Dali, agay, sakit, ah, Jim boy. Lo! Gipakaslan ko gyud ang akong uyab bisan pa man ko nalubusan kini sa lalaki nga dako og gusto niya. Love na ko siya og love sab ko sa akong uyab. Mao nga wa ko magmahay nga ako siyang gipakaslan. Total, sa diyang nahilabtan ko siya sa unang gabi sa among kasal, tablar man sab og ako'y naka-virgin niya. Mao nga wa ko magmahay. Mao to, mga kasama, ang kaagi ni Jimboy dinhining tulumanon. What's the style? Wa magmahay style.